Hello mga ka-listeners, kumusta mayong hapon? Mga ahoy na po mi mga ka-listeners, no? Kuwig sa kong iro, alam daw. Yes, bulhot na. Kuwig mi sa kong iro mga ka-listeners, no? Bitahan ni kay ganahan mo kuyog. Mag-una pa mga ka-listeners, no? Gauna gyud sa unahan, no? Mga ahoy sa mi mga ka-listeners, no? Oops. Gwardiya mga ka-listeners, si Cooks Kidug. Kauna akong gwardiya. Yan. Ang oras mga ka-listeners 1 PM na. Alauna na sa hapon, no? Cooks. Guys, burg na dito. Ito mon? Lagi? Karon? Ito akong gwardiya. Imuha ito unahan. Murag. Ha? Nang sangit. Makahoy na to. Si Uwan. Uy, daghanam di kagahoy. Ipilipit dali. Pag naging simana rin na ho. Mga gibuwa di mudahan. Ang gibili na sa kalibunan. Manilok. Lanaw dahil lanaw. Basta masugla na. Pwede makabis kilit. Mangita pa ko mga gagmay ra ba na. Ngani pait sa man ngani ginagmayab. Nakaluto na oy. Kaluto na. Kani ko ani bisag kuani ka nang buhi kaya ko'y pauga. Oh, samuta kay init ang panahon ba? Lapit pa kong video. Sakto na pang uta, no? Kamunggay, sama kamunggay. Kaya na bitaw magabi kasi gabi magsabaw mi. Wami isubak ko nung nakuto, may daghang kamunggay ato. Yung masilbig magtanom ko ana kay agong kanding. Kano no? Mukaon man. Kamunggay. Oo, kamunggay mo rin. Karaan. Ni kikauban ron. Awa naman sila manguyog. Kay? Kipang kapuya na. Si kuan dahil singa na to si Upaw. Upaw. Mo trabaho siguro? Namabaho na sila. Ang iro na lang ko yun ha. Okay naman ako dito magdamag iro mga lubuhay. Oo. Dasmag. Oo. Yan mga ka-listeners, tanaw-tanaw sa ta. Tanaw sa palibot. Naipunuan sa buongon. Namli kamunggay ni dapit. So, libre na ang kuan na nila lawuy. Ang ganahan maglawuy kanam di kamunggay ani mga ka-listeners no nga ang nakaibalo ra katurang manugway kanding no. So dere pagutig mga hoy o kabantay karon mo kabantay nga nay kamunggay ba. So ari ko mga hoy pun mga ka-listeners kay kuan managinot ba og mga ginagmay nga sanga-sanga kay pait kay ning way kasugnod ba nya wa koy baligya ang tindahan. So nihit kayo kahoy ron ka-listeners no. Wa kay baligya ang mga tindahan ba nga kahoy. Gabi ni lakaw-lakaw. Wa gyud. Una mga plywood na laban akong kuan ipang sugnod yung may choice yung may laing ka luto no?
karon wa na di choice. Ngahoy yun magpundok sa kog kahoy no. Okay. Kaya kung iro na asar man to. Tapos unahan ka suri-suroy na. Ayo kay. Nalingaw tapos unahan ano to. Atara. Nalingaw siya dagan-dagan kay tagsara ni maka kuyog no. Kaduha na pa ni niyang kuyog nako ba. Kay di man ako pa kuyugon lagi basta mo kuyog kay nampo iro dito sa akong amigo manasmag man sa magbugno na mo na akong di na ko pa kuyugon pero karon kay makuyog man gyud daw na pakuyugon na lamang para di po ko maglaay no. Kay mga kalisinos unya ta mo kanang padayog istorya no. Mangawis ako. A few moments later. So gasugod og init ang kahapon no. So alas launa kapin sa kapuno init na no. Og na ko'y kahoy o daghan. Na ko'y mga tinapok. So kuha gamay para mapuno ni sako mga kalisinos no. Mangita pa ko ni ron. Magsuot-suot ang akong iro tas ilawom gasuok-suok no. Nya. Wala ko mo suot-suot sa kinilawman kay iwas-iwas lang pinig ba. Ay mga ilawom sa mga hagunuyan bitaw. Or kining peligro po na mga ay no nagboats naman ko karon no. So gabots ko mga kalisinos kit ni agi natunog og bildo. Natulog og bildo ba. Dili pita. Mga karon namo koy boats nga karaan nagamit ra gyud. Kay daghang bildo diri napita kay kini man kung napita naibay ani sa una no. So namalhin naman ang puyo diri napita. So muna nga itubuan ng mga sagbot, mga kahoy no. So napay mga habilin nga mga halublak diri oh. So muna siya no. Muna daghang bildo kay bay mo din sa una kining maong lugar nga gikatayan ng mga sagbot, mga kahoy. Safety kayo kung kagibots na karon. Tapi may lampinig. May lampinig sige papansin mga kalisinos. May naningog mga tikling ron ba? Nya gabots ko kay para safety sa bildo, sa mga tunok og sa mga has no. Nya effective yun yung mag-prayer daan mga kalisinos no. Kanang before ta mulakaw ba. Prayer for protection no. Kay sa akong naobserbahan karon nay mga lampinig wala ko paaka no. So ingana ka powerful gid no kung magampo ta ba. Magampo ta mga itag protection gikan sa Ginoo no sa dili pa ta mo lakaw. So magampo da no. So, tinuod yun na no nga manalipo yun ang Ginoo. Pabantayan ta siyang mga anghel mga kalisinos kay sa karon lang pagbira nako sa kahoy dahil ning lupad lampinig ito kasi pero wa mo paak sa kung sige rag lupad-lupad sa kung naong ba pero wa ko paaka man na makaingon kita nga yan na gid ka powerful no kung magampo tas Ginoo iya gid tang proteksyonan kay itong mga niagi wa koy di ko mag-prayer ba before ko mangahoy daghan kay kog pinaakan kapila ka ko pakig lampinig ito niagi kadaghan muna karon ako na gining ikuan anaron akong kagalingon ba nga before mulakaw mag prayer for protection no mga ka-listeners no. So ako ning gamay mga advice pud sa mga listeners nato no nga para nabut balo ko dili tanan na kanang may nampuo no. Sama gud na ako nga dili ko may nampuon ug mulakaw. Igo ra manguros no. Nya mura. Lami pud nang magpinungod jitag pagampo sa Ginoo. Para naagi og sa kuan pa natay effort ba no magampo gid. Para makuan sila nga to ang pagtuo ba. Kay patay man ang pagtuo mga ka-listeners no, why buhat ba no. So mo nang atong i-apply ning atong buhat sa no. Muna siya jutay ra ni nga si tawagan
advice ba ni? Ito mga kalisteners no. So padayon sa pangahoy kay pwede namang inita ron kay ganina dugom-dugom to mga kalisteners no. Gawan uwan ganina. Taligsik ba nya paggikan na mo landong pa to. Landong pa ang kuan ang langit kay murag kawanon og balik ba pero nisibog ang dagom tunas unahan mo na ang ganing init na. So ang oras karon hapit na alas 2 sa hapon mga kalisteners no. So hapit-hapit naman po ni mapuno akong sako ani kay daghan-daghan naman akong gitapok oh. So murag kuwang na lang gamay para mapuno ang sako mga kalisteners ug muuli na mi. Continue sa mi mga kalisteners no. Kay unya ta magtiwas og istorya. Cookie. Palandong gada cooks. Manguli na taron cooks kay grabing inita cooks nya uhaw. Giuhaw ka cooks. Giuhaw gini nga kong iro mga kalisteners ba kay gasigalhal na. Gasige pug dagan ani yung mga ilalom ba. Giuhaw na ka cooks. Giuhaw ning taw ning iro ani. Muli na taron cooks. Loya sa ning iro ani. Ini akong gwardiya mga kalisteners si Cookie Dog. Nya kay napuno naman akong sako. Yan, napuno na akong sako mga kalisteners no. So, ana gid ta akong sako nagkabusot-buslot na kay pila na kabuan ako ning gigamit og pangahoy. Abot man sir tuig sa kuha. Abot na tuig sa kuha ba. So, kinapuno na. Salamat sa Ginoo kay daghang kahoy aring mga napay matilok-tilok nga kahoy ba no. Diri sa ilalom sa mga suok-suok mga kalisteners no. So, kay problema kayo sa mua gining labi na magsig-uwan mga kalisteners kinaproblemahan jud ning way kasugnod no. Magsugnod din ako mga karton silupin or bawal na ba ni silupin no. Makasugnod lagi way ugnot choice ba makasugnod yung mga sagbot ba. Mga silupin, mga sinilhig. Unsa pa uban papel no mga may kasugnod yung wilain ba. Bitaha na kay nakapangahoy na ko ron. So makalungag lagi din taon. Ubag sige ko katubag cellphone mga kalisteners kayo kuan gyud. Wagi koy matigom kahoy. Muna nga sa simana mga hoy kausa no. Mao ra pud akong tipid-tipiron og sugnod kay kuan para makapokus gyapon ko og arrange sa mga drama. Pero sa pagkakaroon lang gyud panahon na murag kuan jud dugay-dugay gyud ta maka-upload og mga drama kay kining kalabad sa ulo ha lahi na gyud ako ang kuan ron di na para sa una ba. So laban lang gyapon kay isud man pud di ko mag-edit kay mo na may points mo na agi akong channel ug di ko mag-edit pud no. So ug di ko mag-edit ako'y ma-upload ng drama wagi ko'y masweldo sa YouTube mo gini ang kuan mo na nga maningkamot gyapon kog edit bisan pag way kondisyon kamot lang pag edit kay para makasweldo ba lagi nagmayar og masweldo basta kay maka sustainer ba kapait bugas yan na bitaw man dita magdato anay kay di man git di man ni makadato ni ato ang kuan ini ako ang content dinhi makadato nako kay pila ra may agi aning mag-upload drama nga nangandoy to ko maka kuan ba nangandoy to ko makapalit og motor di po ko mao mo drive nya kay mas maayo man ning makapalit og motor kay kuan kung makamao mo drive pwede ko mamasayro para nagi poy kwarta ba ka sustainer
Kay bisag ulitaw ko mga kalasinas kay kuan man gud gatabang ko sa akong mama na galain kog payag pero gatabang ko sa akong mama no kung makasweldo ko manghatag ko sa akong mama kay apil man na sa sugo sa Ginoo no nga ang pagtahod sa itong ginikanan dili kay kutob lang sa pulong ipakita gito sa buhat no nga mutabang ta muna mga kalasinas nga makasweldo ko muhatag ko sa akong mama pang pamugas pang konsumo yan na nya ang akong kaon wag ko mo-ipon og kaon sa mga mo nang mga hoy bitaw ko maglain ra pud ko kanang kuan pero sa kahoy mangayo akong mama sa kahoy kuan gid share good nya mo nang dalain ko payag kay para di ko tantong bugat ba di ko tantong bugat sa kuan sa side sa akong mama nga kanang daghan man gumig-iro mga kalisinas no so mao nay problemahan sa akong mama ba nga asag ipakaon yan na ba mana nga para di tantong bugat sa mama naglain kog kanang konsumo magpakaon siya sa mga ero so makulangan to mga ero ako na po mulaw yan na ba nya sa akong sweldo manghatag ko sa mama na matingala mo ba ano man naaraman ko sa kumpayag kanunay no so diya naghimo jud ko kumpayag mga kalisinos para makapokus ko sa akong trabaho kayo di ko ka-focus dito sa muaman kay alibango man daghang iro diya kuan siyempre na ay mga igsuon nga kuan mag-agi-agi sad no so di ko ka-focus jud sa mo dili ko sa sinungdan kay sa una gud maglisod yung focus sa akong mga trabaho kung nako sa mua mabuybuyan man ta magsige tag-edit magsige tag-edit ako magsige kog edit mabuybuyan ko kay sa magawa mo kay buhat sige magkatubag cellphone yan na ba mga kalisinas no muna nga para di bugat sa ilahang side kay baw na ka nay mga igsuon nga manghingampa gyud no nay mga igsuon nga manghingampa yan na muna nga galahi ko para dili bugat dili ba bugat sa ilahang side dili sa puton nga na kay wa sa gibuhat nito na sige na magtubag cellphone pero gibahin ako mo nang galahi ko kay para makapokus ko sa akong trabaho no ni nakasabot naman akong mama ni kay siyempre kaayuhan man ang tumong no sa una ni sa pagsugod nako gid ning YouTube grabe gid di gud sila kasabot para nila binuang ba usik og oras para nila standby ko yan na bitaw kay sige ra tubang cellphone nya sige dong sa akong amigo kay adto mo charge ba so ang ila pananaw nako standby sa una nga tungod kay standby lang pananaw nako agid burag pabigat ko sa mua bay nga na sa una pero kato tayo mawapang po ko'y agi sa YouTube do pa di pa ko kasildo yan ito mo nang wasil pero di sila mo tuo ba nga makatabang yan na ba sakit po sa kung side itong tayo ma kay ano daw maayo imong intensyon naning kamot yung maayo bahalag bagkapos mo pasmo yan na ang kamot yung maayo para lang gid mapakita nimo sa ilaha nga kuan gid ba dili binuang ang imong gibuhat no muto nga kahila ko sa tago nakahila ko sa kumpayag no kahila ko sakit sa kung side ba nga kung maingsuon wa kasabot bitaw sa akong gibuhat nya magtuon akong mama nga gabugi-bugoy na kay sige kog star atong balay sa akong amigo adto ko star kay atom ko mo charge kay wa man may kuryente ako lang i-share karon mga kalisinas no para kay basig matingala mo ba selfish man itaw na kay galaig payag no basig makaingon mo ba na galain manig payag selfish ning pagkaanak no ako lang i-share ninyo no para kuan sad ba di sad wa say makahuna-una og maot ba kay makahuna tag maot sa itong isa kitaw nakahukom naman ta na no makasata no muna akong gi-share ninyo ba ang time sa akong pagsugod lang yun sa YouTube di gid lalim kay ang una nga mo discourage nimo hamay no ang mga igsuo imong pamilya ba
mo unang mo discourage nimo. Makaingon ka nga ang ubang tao makasabot. Labi na tong hinan-aw og YouTube makasabot sila nga kuan jud okay kaayo. Pero sa imong pamilya di sila kasabot. Nga na ngay para nila usik-usik oras sikirag tambay nga na mo na nga sakit sa imong side isip naninuod ka ba yan na. Ako lang i-share no pero wa mo ko gahambin og kanang kay ubos kay nahuman naman to. Ako lang i-share ninyo no. Mo na hinungdan nga naglain kog payag kay para makapokus ko. Nya na po ko nahimong pabigat kay mulihok mo kog ako Mo tong time sa dihang nana yun nakita ba first time nga nakasweldo ko sa YouTube 5,126 man siya to. Pero meron akong sweldo sa YouTube dito gid kay palit og kuan kapalit og isang sakong bugas no og kanang sudan. Ya, nagapanglibre pag sa akong amigo ato, mata nang ligaw mig dagat no. Dito tayo nakaingon sila nga dili binuang nga akong gibuhat nga pag kuan sige edit atubang cellphone edit no. Nakaingon sila nga dili binuang kay na may prueba no, nakasweldo na nakapalit nagbugas no. Mo to nga time naninkamot ako maayo nga mag-edit og drama. Aw sang time pa ko drama di ato, vlog pa to. First time na ako tong sweldo sa vlog nako no. Kay mga balak-balak man to akong video sa una. So mao to first time akong sweldo 5,000 kapin. Antud nga naka-ideya ko nga hilig man ko mamina og drama. Suwayan ka na ako no. Nako ba? Suwayan ka na ako ning mag-edit og drama. So pila ka beses po kong nag-suway aning upload drama reuse content man gid. Pila ka beses ko nag gahimo ko lang channel mga kalisin no kining Gen Radio mao ni sa una kay di pa man ni Gen Radio ngan. Ga-upload ko ni drama sa una. Kapila ka beses akong gi-apply niabot nag kalima reuse content jud. Mao to nga nagsusi ko. Ay mao to nga akong gisuway kay community ang akong jankit anuta kay nga pang vlog kay approve naman sa YouTube dito na ko gi-upload ang mga ubang drama. Okay man. Mao to nga nakasagunson kog sweldo kada buwan na to sa jankit anuta. Mao tong lipay kay ko mama ato sa nakaingon jud sila nga dili jud binuang daay ang akong gibuhat no. Makasweldo na kada buwan. Balag dili inyob dinag ko basta kay naa kada buwan makapalit nagbugas pa. Nya kuan mga to kapalit nagbugas kada buwan kay makasweldo naman nya. Sa mo tato tayo kay kuan kay kung edit ato active ba kayo kay wa pa koy mga gipangbati sa lawas so paspas kay ko maka-edit sa una so nakasweldo po ato na po time nga makasweldo kog dako mabot og mga 10k ngana ba mo tong gianam-anam na paayo mong balay kay problema kay mag-uwan basig tulo bitaw nakita man mo sa kong vlog sa una pakita man ako to ninyo so akong mong balay ba nga nahugnuan sa bagyong Odette so luoy kaayo mag-uwan magsigig baha nga mong sud mo ta akong gipanam-anam og kuan ganam-anam kog palit og mga kahoy materialis para maayo. So dito na nanay prueba nga kuan ang akong pagpaningkamot nagyud ay bunga ba. So di na ako hilabtan sa akong mga igsoon na to, akong mama, lipay na sila kay wala sila isupak no sa akong gibuhat. Nya mao to nga time nga nagpaayo na po ang akong payag kay pagbagyong Odette dito may tanan sa akong payag tago kay nasuok man ni akong payag sa naip mga pader ba. Na sa kinatumyan ba sa pader sa mga data bitaw so isog payag ra safety sa bagyo kay masagang man sa mga pader ba sa dato no pero usahay murag ukbon sa bagyo ang atop no mo aksyon og arsa-arsa ang haligi dito may gatapok sa akong payag pag bagyo so nakasurvive mi itong panahon na no nya mo to nga kay niabot ang time nga nakunan ako lang ipayon akong payag bi kay pag bagyo gid basa gid pretty yung ko na nangabasa nga ako mga libro mga sanina no naiuban ra nga na wa mabasa pero
Mo to nakaunon na ako nga among paligunon. Mo to nga napaayo gid ako akong payag sa bunga sa pagpaningkamot ug edit diri sa YouTube. Mo to nga naman to sa akong vlog no sa dingkit anutan no kung pag-ayon ako sa akong payag ba no. Ako ug puy nagpanday-panday. Para dili pud bugat ba kayo magmusol panday mahal kayo kay katong among balay ipapanday bitaw dako kay pakyaw nga vertigid dako kayo no di madalalig paayo ba ay mahal magpanday ron. So mo na nga sa ko ang payag ako ray gapanday. Mo to mga listeners no ang taas nga kaagi taas ba taas nga itong video ron no. Mo to mga listeners no na ako anjud mo na hinungdan nga na ako payag no kanunay no ano ko mag-edit mag-vlog no para makapokus nya di na sig ko mahimong pabigat no sa amua nya makat nagid ang pagtabang kanunay no kay di man ta pwede magpasagad sa atong pamilya no mga bisag ulitawo atong pabor kay nato mga wa pa maminyo ang pagtabang sa ginikanan no dili kay maka manarbaho ta maka kwarta ta ato ara no ito ginitabang sa itong ginikanan no kay pasalamat sa ilaha nga gipadako ta nga kuan gigiyahan jud ba sa katarong no muna nga mutabang tas ginikanan no muna sa sugo sa Ginoo nga tahura ang inyong amahan o ginahan aron mutaas ang inyong kinabuhi no grabe ako ano kanang saad sa Ginoo no, nga mutawag tas amahan o ginahan mutaas ang kinabuhi muna sikreto no muna nga tabang kita sa itong mga ginikanan mga ka-listeners no. So kina akong pag-share sa akong kaagi karon para lang yun na po mo idea ba nganong naglahi bitaw ko nara ko sa akong payag you know yan na. So di na ako maglangan mga ka-listeners no. So di sa ako mag-shout out lang kay kuan kanang hapon na alas 2 na kapin siguro ron yang akong iro giuhaw na po no ako sad giuhaw sad. So muli na mi. So mga ka-listeners no, thank you so much for watching no og salamat sa tanan no nga mga ning suporta sa akong channel labi na sa mga tabang no ilang Ma'am Life Journey, Ma'am Jisuli, Ma'am Cecil, Ma'am Bill, si Speedy Super Pop Girl, si Angie Divina Gracia, si katong ubang dili magpa-mention no si Ma'am Grace Blanca Flor, Kate P. Garcia no ito mga ninghatag og tabang gyud sa channel no daghang salamat ninyo no ug katong si Isim no na maoy hinungdan nga napatay load no sa tanan nga mga listeners sad kay ug di pa tungod ninyo wa man po koy matigom nga mga points no sa YouTube labi na tong dili mag-skip og ads bitaw nakatabang gyud og dako no nakatabang mong dako sa inyong pobre nga admin no nya say pobrita laban lang gyapon no nya salig sa Ginoo no nya salamat kayo no shout out ni Ungol Toledo Vlog no og Marlon Suko man to shout out ni Marlon Suko no nga ningon siya nga imo man kung kalimtan idol. So nakainomdom ko karon no shout out nimo Marlon Suko no salamat sa imong kanunay pagpaminaw no og sige mo shout out ng tagamay no ni Ungol Toledo Vlog ni Stayap Roger Villegas ni Chilubong Stevie Ronel Prasco, Bernard G. Cañete, Noel Urbano, si Charlene Pacana, si Cherpar, si Annalyn Samson, Annalyn Buates, Maristel Humawan, si Daddy Resurrection, Marcan General, si Junel Intica, no? Hector Talon, Tidor Dorte, no? Og sa mga wano ko may dumi na sa sunod na lang po no, comment na lang mo no. Og thank you so much mga ka-listeners. Og ay napaday si kuan Birds Dig Sub no, shout out nimo no. Wala jud koy pinaskuhan kay dugay ka upload no. Bitaw salamat bitaw ninyo tanan no sa inyong pagpaminaw mga ka-listeners no. Og mga to, thank you so much for watching og advance Merry Christmas atong tanan. God bless.